Ang yawa na sayod, nga masakitan gani ang pagbati sa asawang bana, mawala ang atong interes sa espirituhanin nga mga butang. Nasayod ang yawa, once ang emosyon mao'y matandog, ang spiritual soul madala. Si Plato, usa ka Greek philosopher, nag-ingon siya, mga kaigsoon, a man with a toothache cannot be in love. Ang tao nga gisakitag ipon, di na mahigugma. Sulay ko ninyo lambing-lambing inyong asawa, gisakitag ipon, tanaw itong mutubay malalim mo. No. Kung naay matandog sa bahay sa tao, hasta ang iyang emosyon, mapil, mga kaigsunan. Busa mga banang mga asawa, mga kaigsunan. Preserbahon nato ang kaputli sa kabinyoon. Kaya labihan, kabalaan ang relasyon sa kabinyoon. Mateo 5:27-28 na dito. Kamu nakadungog na sa karaan na panahon. Ngagingon, dili kamo manapaw. Apan ako mag-ingon kaninyo, bisag kinsa nga nagatuto sa babae ubad sa kaibog, siya nagkapanapaw sa iyang kasing-kasing. Kita mo na ito? Unya na ba yun ang nature sa lalaki? Kaganahan naging mututo. Kabatikod mo mga asawa, matumukmol, ngayon maaging na babae na araw yung mabuha o short pants, bisag inyong badatigulan sa iglesia, mununod kinagtanaw mga kaisa. Kami gani Pastor Kuligado, Pastor Bagyone, makanunod niya, pero makanunod may pastor mo nang hindi nila yung nagsunod to. Oo, pinod na. Oo, usaya magtuto. Pero kay kami mga pastor, di yun yung tuto mo nang magpasiklat ragin din mga kaigsonan. Kaya pagtutok raman ko itibilig mga kaigsonan. Ha? Paminaw mo. Ang akong drive out yan mo, putli ang kaminyoon. Bisa ng bana mo tanaw sila ang babae o ba sa pagpangibog, mananapaw na siya. Tanaw, Rickson, tanaw. Sumpayan ako. Versikulo 28 ka na. Tanaw na ito ang 29. Oh, 29. O kung ang tuon mo nga mata mo hinungdan, nga ikaw makasara, lugita nag-ilabay. Mas may pa mo ato kag langit bulhog, kaysa mo ato k'imperno nga duhay mata. Abi ninyo kung ato ng tinudoon, pag-implementar, kamong tanan bulhog, ako ray dili mga kaigsonan. You see, ipalugit ang mata. Grabe ka seryoso ang kaputli sa relasyon sa kabinyon na dili yun kini mansahan. Kay kung bisag mataigson, maibog ngadto sa lain, mananabaw ka na. Mayo sa ka-istorya. Istorya ha? Ayaw mong pag-itag text sa Biblia. Istorya ni. Honest nga panday. Dili yun limbungan nga panday. Matinudanan nga panday. Daghan ang mutawag kaniya kay dili ikasan nga panday. Sa nana kapanahon, miuli sila balay na ulan-ulan ni bakas o ang dalan pangpang sa subak ni ulan danlog na islide ang panday nabuyan ang martilyo nahulog sa tubig bahan na ba naghilak ang panday. Lord, buutan mo kung nga panday nanong imo manggitugot na mawala ang martilyo kinabuhi ito o ang istorya na gingon may kalit nanaog ang angel. O sa problema, panday, the Lord ang akong martilyo na taga, ay kaproblema, ako'y mangita.
Ang istorya na giyon ni Salomon Panday. Unang gunit, martilyo nga pure silver. Imo ni, imo mga tao dawatan ang kwarta ng silver. Imo ng Panday, sorry kayo, isang silver pa na. Dili na ako. Ingon ang mga tao, huwag yung buot ng Pandaya. Sunod ni Salomon ang Indian, ang nagunitan ng martilyo, pure gold. Imo ni, imo matagdawatan na pahatag dili imo. Ingon ang Panday, sorry, ang akong martilyo tayaon, dili bulawan. Pag uli sa balay, iaway sa asawa. Doon ka ng imong anis-anis, makapas mo na. Nga wa ni mo dawata, milyonaryo na untata. Nagawa na ko dawata. Kaya gusto ko magpabilin nga anis ng Panday. Nang laban ang mga panahon, nakasweldo ang Panday. Nga, mga agta, mga utag restaurant, yung na sa una, kay Kortao na ay kabalakan, na magtas ang magdayon. Daplin diyan ko sa suba ang dalan. Nagulan-ulan, na-slide ang asawa, nahulog sa sapa, sa suba. Ingon ang bana, Lord, please. Puta na ba itong akong asawa, Lord? Taga-sumpad ko sa lanaw. Ano kung nawala akong asawa, Lord? Ingon ang angel at kabalaka, ako'y mangita. Ni Salomon angel, unang pulit ka babae. Imo ni, ingon ng mga tao, angel, si Pukwang mana, dili na mao, kailan may anak. Si Pukwang may unang nagulitan. Ingon ang Panday, dili na mo akong asawa. Ay kabalaka, mangita kaglay. Pagkasunod din son, ang nagulitan sa angel, si Angel Luxen, mga kaigsunan. Imo ni, huwag mo tingong ang Panday, nanulun-tulun uglaway, mga kaigsunan. Imo ni, siya nagkaroon na ka ako sa siguroon. Imo ba lagi ni, sa karoon na kay murag mao. Daghan ang makabarog di matintal sa Bulawan o sa Lapi. Pero, matintal kang Angel Luxen. Magbantay ka, mga kaigsunan. Magbantay na. Kang yawa, mangitag pamaagi mga kaigsunan kung asa pa niya tintalon. Dili matintal sa salapi, dili matintal sa unsang mga butang, apan matintal ison sa katahom nga naa sa iyang atubangan. Mo nga kita ison, let us pray for the sanctity of marriage to be preserved. Mag-uulgit ko mga kaigsunan. Nga doon ay Adventista manawag na ko. Nga problema sa ilang kabinyong tungod kay ang bana ng abit. Tungod kay ang asawa ng abit. Mag-uulgit ko, anak, nga nang mahitabo magiging sa ako. May asawa nga grabe ng hilak sa ako. Tawag sa telefon, Pastor! Di na ginakamakwan sa akong bana. Nga naman, sister, Pastor, nangabit ka sa akong ipasaydo. Nangabit ikaduha ang ipasaydo ka, Pastor. Nangabit ako kay katulog. Di na ko kagwan na, Pastor. Pastor, iampo na lang nato na. Pastor, gikapoy na kong ampo. Di na kumampo. Di na kumampo. Pastor, lahi ng atong inampuan, atong ang iampo. Baka na imong bana, nga grabe yung kakundatan, atong niyan po, na magabaan na siya. Na Pastor, ayaw po ni taon. Or po ni tayo sa asawa, maluhir po. Ayaw po ni taon. You see? Nga naman direksyon. Mag-ul ko ba? Nagwalay ko sa usa kadapit. Ilabay ka na ng tao sa Manila. Ang buto-busat pagkausap. Nga nang gabi mga kaiso na sa akong wali. Ngay babae nga nagatang na ko. Ang hipos na ko sa mga butang.
Magsunod-sunod ang babae. Sir, sa mga tuyo. O niya na, Pastor, mahuman ka. Nahuman ako. Ano saan? Istorya. Pastor, pwede ba? At lang ta dito sa tayo pag-istorya? O sige, istorya niya. Naghila ang babae. Pastor, ang imong wali. Giguba ang akong dughan. Dugay na nga nagtagok-tagok ni ining among pagpakasala. 15 na katuig ang among pagtagok-tagok ni ini. Sir, kadit lang, ang tanan ko nimo. Kung sa may tagok, paminaw mo, ha? Ina, Pastor, asawa ko o 5. 5, ha? Dalo. Pastor, ang tigulang sa iglesia ba, naguyap na ako. Yawa ko kabalibad. Nagkauyap yun ni Pastor. Now niya, na Pastor, nagkahinayat yun. 15 na katuig ang among pagpakasala. Apa ng tigulang, way pindi-pindi sa eleksyon. Permanente tigulang sa iglesia. Tigulang sa iglesia, 15 na katuig, may kabit na asawa sa 5. Nga nung nahitabo man sa atong iglesia mga kaigsunan. Unsa man itong pag-alagad tiaw-tiaw ni? Unsa man itong pag-alagad basta lang? Naging ko sister, seryoso ni nga hitabo. Mangita kag pamagi. Mag-ampo ka. Ha? Mga kaigsunan, pagkapait pa maladon, dako na simbahan. Tigulang sa iglesia mga kaigsunan, asawa o 5. Kung sila, asa mo maghinuan na kinsa ka ito igwagin mo yung sakti. Pastor, grabe yung kaway sa amin lalaki, Pastor. Nami taguanan na kabira yung nakatultog. Wala pag kumangutanan, asa na dapat kay basig mangutanan mo mga kaigsunan. Di kumutugan. You see? Kung sir mo na itong buhaton, bulagi ang lalaki. Di ka niya siya makikulag, makikatubang muna ko. Mga kaigsunan, ang buto siya na itabo, kaya ko lumalabay lang. Abara ako ng gidala ka ninyo. Kaya kung mag-isko tao in fidelity of marriage, it is happening sa atong taliwala, mga kaigsunan. Di siya pagani mahitabo sa pipila ka mga pastors, mga kaigsunan. Pray for the sanctity of marriage to be preserved, mga kaigsunan. Ang pagka-putri sa kaminyoon, mo na magabukos sa atong commitment, mga kaigsunan, nga mag-inunungay. Paborito na ko ni, na sinulat. Palihog, memorize na ninyo. True love has no expiration date. Gusto mo magbiya, doon na ba ang expiration? Mga kaigsunan. Ha? Ingon ang usahan ko kay Dallas sa salesman pa ko sa usa ka pharmaceutical company. Kimbitar ko niya din at tutas balay. Kay nasuldohan ko akong asawa na di kay ito panihapon. O sige ito na. At sakar agad mo. Grabe kasama sa asban. Asawa, mayo ka ni uli ka, Ino na ba na, hilom-hilom ka na ito bisita. Mas mayo na sundan, araw magkapaminaw ko sa kakadautan na kana. Ino na ba na, para din, may nalatamang mga orders palay. Sige, asa na ta, restaurant. Mayroon po kay restaurant ang minagkakaunti na sa palay ng kaigsunan. Samtang naglalay bang ako amigo, nangubaw siya taon. Sabihin, kining kami niyo ba? O sana? Kung pareha bitaw sa lisensya sa pagka-driver, na kada birthday, i-renew, ano saman? Doon kayo wala ko magpa-renew. Initan ko ng karumungtanan ako sa inyo, kaugalingon. Parang late ang marriage contract, renewable, mga kaigsunan. Pila ka ninyo ang di na magpa-renew, mga kaigsunan. True love has no expiration date. Para si mo lang ang mo-expire.
Ang gugma mga kaigsunan, dili mo expire. True love has no expiration date. True story. Si Lola Aurelia ang iyang bana gibungaw na. Di na makatultol o balay. Di na makailas sa mga kabataan. Apan si Lola Aurelia na higugma siyang bana, usa ka pa na gidala sa merkado para malingaw-lingaw ba? Gigunitan ni Mayo para di mawala. Naon sa mga kadagang mga tao na limot pa siya nga may gigunitan niya ngayang bana, nabuhian. Nagpamataka na maglakaw ang bana mga kaigsunan. Di nagyud matulturan niya ang bana. Pila nakadlaw na milabay, huwag yun makini. Si Lola Aurelia, bright na babae, may atos computer shop. Sir, magpa-imprint ako na picture sa akong bana, magpa-balong nga nawala akong bana. Ingon ang computer shop, Lola, pila man kalibo atong imprint ka, ipapilit pa na sa mga posting. Sir, huwag ko'y kwarta, usa lang kabuo. Usa mo na mo sa kabuo. Sige lang, sir. O sige, huwag na bayan. Ihakat ko. Balak ako, sige mo, Lola Aurelia. Ang picture siya ba nag-imprinta o ipapilit siya ang likod. Mulingkod siya ang terminal, pahibalo, nanawadan ba na. Mulingkod ang giting shed, pahibalo, nanawadan siya ba na. Merkado, Usoroy, pahibalo, nanawadan ba na. Huwag yun ang pansin. Hanggang sa ka-vlogger nakakita, gibidyohan, giblog. Mitabang ang mga subscribers sa vlogger, nakita na ganit so, duha kasi manang milabay, nakita na niyan pa ng mga kaigsunan. Ako nang gidala ka ninyo. Kaya pagpakabasa na ako nini, ipanguntanan ako si Mrs. Serrano, Kuday, kung ako'y mawala, magpapilit ka sa akong picture sa ibang likod. Tabangi ko ninyo, kantod karon, wa pa yung mutubag si Mrs. Serrano. Mga bana, manguli mo sa inyo balay, panguntahan agad. Ya, pagpapilit kang picture sa aking imong likod. Ang ako na natukan mga kaigsunan ko, kamu ba mo'y mawala ba? Kapag kasabado ang asawa ikson, nagdala ka kong kandidat, thanks offering na nawala ang bana mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ako thanks offering, piste mo nini. Salamat nga wa na'y marsyalon sa balay. Kaya akong bana nawala. Kaya ako halag pasalamat Ginoo, salamat. Nga ang hilabang haringgangis nga bana nawala lagi. Ikson, ingon ba niya ang atong relasyon? Ano sa kapo, nag-post siya ang Facebook. Iyang i-post ang picture siyang lula o lulo. O matod pa niya sa caption, Romeo and Juliet is not the most romantic story, but it is growing all together, my grandpa and grandma. That is more than Romeo and Juliet. Ang libro nga gisulat ni si William Shakespeare nga Romeo and Juliet, dili romantiko na nga libro. Apan ang pag-uban ni Lulog Lula, hantod niya sila nga natikulang na. Kana, mo'y romantiko nga sumilanon mga kaigsunan. That is commitment. Kumusta man ta mga kaigsunan? Nabat ay commitment sa usagusan sa atong kamigaw. Karon, mutapos na ko. Magkita ta karong hapon. Ha? Kamina mo. Magkita ta karong hapon. Di ba ikit may muli, Mrs. Serrano? Pagsulti na mo dahil, hindi mo mamali, kaya manguli kami. Kaluoy na po, kami lang mabilin na rin, mga kaigsunan. Ha? Okay. Kaya tayo ko ni Kuluhan, aparabol ba sentri kayo buhay? True story. True story. Ako nang taguhon ang dapit kong ngalan. Sa kapananana, mamidol sa akong pisina. Nagdalag sobre.
classmate na ko, mga kaigsunan. Mate, bago sulat. So, sa manin, basahan lang. Pagbasa na ko igsoon, resignation sa trabaho. Mate, nang ursay mo ka? Di na ko ganahan. Di na ko ganahan sa trabaho. Mate, kung siyang problema ni mo, tabangan na ka. Adin lagi ko. Naglimor yun ko, balik-balik kong istorya, di na yun matabang. Whatever mo. Niresign sa trabaho. Pila ka mga panahon na atong nadunggan, nawala akong classmate, gibiyaan niyang asawa. Gibiyaan ang iyang asawa. O nagtaban sa iyang kabit. Nagtaban. Batanon. Paminaw mo, mga bata. Kanang kabit, wanay commitment. Panghilantan mo, diyaan mo sa daplit. Di na sama sa asawa na magigulong. Ako ning gibatig so, unsa ka importante ang tabi. Sa diya na itong 2015, nagsakit ako mga kaigsunan. Desembre ka to sa akong birthday. Nakulaps ko sa CR, mga kaigsunan. Manang gani, kaya nakasampit pa ko, na iko'y dahi tabang. That was the last, kulaps ko so. Nagtawag sila 911 sa Amerika. Gidala ko isoon sa Lumalinda Medical Center. 18 ko kaadlaw sa ICU, mga kaigsunan. Sakit sa kasing-kasing. Nag-bleeding ko, mga kaigsunan, tungkol kay nasagol ang ulcer, sakit sa kasing-kasing. Mahal na lang igsoon, kay pagkakulaps na ko, wala ako makapanaran ka sa CR. Mga ako'y pahipalon niyo mga tiguang. Kung gamit ka ng CR, ay mong panaran ka. Madlok mo lion mo. Intaon, wala kayo, impisado niyo muli-li. May mamong patanong na babae kaya lalaki maglaway-laway. Pero tiguang na ganin mo, ang laway sa tao nga magtanaw ni mong kasukaon ng mga kenso. Ay na mong panaran ka sa Dagat, tayo. dagat eh. 18 days ko sa hospital. ICU. Neuricus palay, not fully recovered. Dito ko sa balay sa among mga kaigsunan. Unom ko kabulan. Dili makalakaw, dili makahungit, dili makaadtog kasilyas o guban pa. Ang akong asawa mo nag-antos ka na ko sulod sa unang kabulan. Ginapalingkod sa kasilyas. Ginugasan tibok nga lawas, mga kaigsunan. Nakaingon ko, inigulik na ko sa Mindanao, akong isulti kinis mga kaigsunan. Palanggaan ninyo yung asawa, kaya wala lain makig-unong kaninyo sa panahon na namo sa kalistanan. Palanggaan ninyo. Kanya matimbisan kutsara di ko kahungit. Akong asawa ginahungitan ako, mga kaigsunan. Zero appetite kung ako'y gana makaon, mga kaigsunan. Nakaingon ko, kung kamatayan naman yun ang Ginoo, okay lang. Pero please, paulian lang yun ko si Cagayan. Kaya gusto ko nga dito ko ihaya, dili lang sa Amerika. Kaya kanang mga kataga lanaw na Son 5, di man na makaduaw sa Amerika ko. Pero kung naago sa Cagayan, muduaw mong yun na. Nagyong ko Ginoo, kanang tagalanaw, di ganin na muduaw sa akong haya. Kada Nobyembre 1, bisnihaan ginanan ko sila. Kalag-kalagon ginanan ko sila. 6 months, mga kaigsunan, helpless.
Bukugog panit na lang sa Pastor Siran. Ang panangyayon ko Ginoo, pauli ako Pilipinas. Kung imo pang ihatag o balik ang aking kusog, patay buhi, alam sa imong buhat. Mga kaigsunan diyan ako na feel o unsang commitment sa mga kayo. Balik ka sa akong classmate. Stilan mga kaigsunan, wala madugay. Na-stroke pa akong classmate. Dili na mga picture, pick up ko lang sa Google. Kaya murag nitutok na mo kay basig inyong mailhan. Hoy, di mo kaila. Kung kaila, ay mong pangutanan kisa, kaya di kumutugan. Okay. May stroke. Karang stroke yung soon na tibuklawas din na kalihot. Mata na lang mo'y magliraw-liraw. Di na po makalito. Ang kabitig soon nilahutay. Pero pila ramang yun ang lahutay sa kabit. Nakauna-una ang kabit. Nangitang kwarta. Nagpakyaw jeep. Gikarga akong classmate. Wala mong asa pa doon, giuli sa original na asawa. Pag-add ko rin yung mga kaigsoon, cross story na yung mga kaigsoon. Ingo ng asawa, oy, sister, kamoyson, magka-sister mo sa kapit. Sister, salamat kaya imong ginala si Sir ni Lumugor dito. Salamat. Ayun. Dad, salamat nga ni ulit ka, Dad. Ingon ang maong asawa, sister. Pinapakyaw ni mo sa gym. Mama, mari kagtigan. Napay balance. Ay, kabala ka. Ako'y bayad sa balance. Mga asawa, mo bayad mo balance? Ha? Magsige kong pangutanan ninyo, ha? Kinangahin na rin ito bago hinahinay. Eh. Niuli ng kabit. Manang ba na ako classmate paralyzed? Ang asawa ito, di na ako mabasa kung saan yung kasing-kasing. Giservisyuhan ang bana. Ginaligo. Ginailisan. Ginahungitan. Ginapalangga mga kaigsunan. Ginapalangga. Ang agrabyado ang pamilya sa asawa. Gisulong mga kaigsunan ang asawa, gisulong sa inahan, gisulong sa man, gisulong sa mga daglawas ng mga igsuon lalaki. Ang unang na-atraka ang anak profesional man ang takawa kay buot. Ngayon mo nang kitawag kay mong bana. Ha? Tanaw na mong bana, mapuslan pa na mo. Ako classmate ka namin sa paabot ka lang. Ang saon siya pa. Ha? Hungit-hungitan pa. Ako hungit. Tinidor ako ng hungit. Dugong ko ng liong na tawhan. Akong classmate sa paabot na lang. Hindi makatubang ng asawa. Magkaginawa ko sa ang usa na po mo traka. Iyon na po ang amahan. Anak! Nasayad ka kung sa pag-antos ako. Sunog ko sa init sa adlaw. Para lang mo trabaho, maprofesional ka. Asa man mo gibutangin mong diploma. Nga nga gamitan ni mga imutok. Mayong lawas sa mong panagibi ang kakarong ibalik para lang siya. Mong ginagitawa. Di makatupag at ka ang mga iksong lalaki, ate. Di pa na para lang siya kulataw mo ginaman ng tawanan yun. Ako classmate, paabot ka doon sa house. Gitabangan ng kaaway. Hangtod wala madugay, kikapoy na ang nag-away. Di tubag rin yun ang asawa. Ang yan tubag, akong ibili niya. Kamu na yung sumban. Nga nung mo nang ginawa. Nga nung mo nang ginawa. Mga iksyon, nga nung mo nang ginawa, tate. Naghilak ang asawa, may tubag. Ako nang ginawa kay Bana. Wala kay Bana, wala problema ng Bana. Bana na. Pero nga nang nag-paralyze ka. Mas ngayon na na-paralyze. Pwede na pa na magkalaya sa ato na mag-ina siya. Ebelen ko rin nga tubag kaninyong mga asawa.
Mas mahal na lang nga nilo ang banang paralyzed kanina magkadayas. Igsoon, makaservisyo ta bisan tagpila ka bulan kung nagsakit ang atong bana nga wala magbinuan. Makaservisyo ta bisan pila ka tuig kung atong asawa wala magbinuan. Pero kung gihatod igsoon sa kabit kay di na magpuslan. Unyang asawa na gingon, ako nang gidawat, mas mayo gani nang i-paralyze kaya di na makalayas, ako na lang siya. Ibilin ko na ng una sa inyong kasikasan. Kaya ba ninyo ang pagpasayo sa tao na kasalat kanina? Kaya ba kamo na makapailubig so? Ako maging kanino sa atong kaminyon. Kung walay pailog o walay pasayo, walay mabilin sa atong kaminyon. Apan ako igsoon magampo nga dili mo sangko sama sa kaintan sa atong classmate. Mag-inunungay ta. Kaya kami niyon sama sa relasyon sa atong Diyos, mag-inunong kita sa atong Diyos. O sa atong kami niyon kinahanglan, preserbaw na itong kaputri. Commitment mga kaigsunan. Nga walay third party nga maka-intra niini. Kaya kami niyon igsoon nga mag-preserbar sa kaputri. Mula utay kini hantod sa pagbalik sa atong Ginoo. God bless you all. Happy Sabbath to everybody. Amen.